Good morning mga kamars. Ani ami karon sa bukid diri sa Kalaway River, diri sa Talakag Bukidnon. So karon nga kabuntagon, ani ang akong bayaw nga nagluto siya og kaning kuan, kaning bugas nga bugas iyang gisanlag among himuon kape kay kulang among budget. So mo ni siya karon among ikape mga kamars. So, lami kay na sa kapihon mga kamars nga sunog nga bugas kay kung wala tay budget, pwede ta mag-ingani mga kamars, di ba? So, yami sa Kalawaig River sa bukid. No, bukid na gini siya kay awang tubig gabi naging kamaba ug grabe kating-aw. Limpyo kay siya mga kamars. Oh, ang bukid mga kamars uni siya sa diri. Oh, atong tan-awon ang ginaasa kuan mga kamars. So, mo ni mga kamars din sa Kalawaig River no. Sa karon kabuntagon, thank you po sa inyong suporta sa tanan pod nga nagsuporta kanako. Thank you kaayo mga kamars. O niya ang bukid diri sa Kalaway River at ipakita ang lugar niini karon. So manindot gid kaayo si mga kamars ang Kalaway dinhi sa bukid no kay makita nato ang kaminga gud nga rapihis. Makita nato ang kanang bukid din nga lugar mga kamars diri sa bukid. So nanguan mi karon among makuha nga kami nakuha nga bakbak sa so, diri ang bari ang bakbak palihog ma'am ang bakbak nga atong video atong ipakita sa ilaha kung kuan gyud nga nabuntagan gyud dinhi mga kamars kay nangita mig kaayuhan so atong videohan ang bakbak nga among nakuha so mo na siya nakuha mo among nakuha nga bakbak mga kamars oh naglukso-lukso siya oh galukso di siya kamars oh atong videohan na sa ilalom ha gisulod na mo sa ako mga kamars kaya mo pod nga kuan kanang dili na wala mo lagi patay kay aron pod nga kuan siya kanibit ang mga kuan gyud siya mga kamars buhi pa sila kay basig dunya pa mo kuliud to so mo na among gibuhat mga kamars ang bakbak mo dagan-dagan pa na sila oh buhi pa nang uwan yung mga bakbak so muna mga kamars i-update na to karong kabuntagon palig ko og plus ana so kuan pa dinhi pa nangita pa mig sudan karon dinhi sa Kalawaig bukid na ni among dinhi ang mga kamars lain na kay ni nabuntagan mi dinhi so grabe gid katugnaw mga kamars so di ba makita gina ninyo mga kamars ang kabugnaw dinhi sa amo ang lugar no karon kabuntagon so mga pini mga kamars so naggugas og akong bayaw sa kuan baso o karon na kabuntagon makita nato ang atong sunog ng kape so nasunog na gini siya mga kamars so sunog na siya kung mo tayo mo na itong buhaton so ingot na ng tubig o nag-aso-aso siya kamars nag-aso-aso siya kay tungod kay nasunog na gid ang mais so wala may kape mo na mong gibuhat basta pobre mo gibuhaton di ba duha na gitakos niyo mga kamars kay upat ni kabok nag-uban so upat pud siya karon kabakuan limpyo kay tubig din sa mga kamars sa bukid sa Kalawaig so mo kay na namo dagan-dagan digdagdag siya dali-dali siya aron pud nga kuan ang tubig nga among giinit aron pud kay ang uban among kauban tuwa dito nangita pagsud-an so karon itungtong na niya so atong paaboton nga mubukal na siya mga kamars no so gitungtong na diya sa kuan kalayo diyan na gitungtong itugnaw among kauban mga kamars kay kuan kay bukid na magini siya so grabe katugnaw ako mangani gitugnaw gyapon ko mga kamars kay grabe gid sa katugnaw diri sa bukid sa Kalawaig so lisod kaayo ni sa mo kay grabe ko ang tugnaw so tanawa among mga gamit mga kamars nabuntagan mi din dana mi nangatulog kay wala mi nakaapas amo sa oras kagabi kay nanguan mi nanginti man mi ug kuan dalapakan og mga kasili pero may kuha mga kamars bakbak ra mo kuha so lisod kaayo mga kamars kay kuan kanang grabe na gid ang paningkamot yun kay kuan kanang kung di kita mangitaw kaayuhan wala tay kuan kay mo palit kagabi gid kamahal pod ang mga kuan karon mga isda og kanang sudan so bayad din na tapaingon sa bukid mangita tag libre nga sudan pero nang landay nga mag-sacrifice ta karon nga makakauntad sa sudan sa tubig nga atong pagakuhaon kay pero kung sanay na kita mga kamars nami kay pud ni mga sudan dinhi sa bukid labi na ani nga tubig dagan sa kanang ipait mga kasili o mga dalapakan tigod diha ato makita ang mga isda nga klase lang kung pangitaon kabalo pud ka manguha
Pero kung dili ka kabalo mong daaning lugar ani nga tubig, wala gyud imong makuha kay ngano man kamang kakabalo mo dakop so mga ka-Mars maayong buntag ka maay gid kayo ang Ginoo kay tungod sa iyang gihatag sa tuwa no. So maayong buntag, palihog i-share, comment din sa akong kuan akong akong Facebook mga ka-Mars o sa akong YouTube channel din sa mga ka-Mars. Please subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye. God bless everyone mga ka-Mars.